Manida na mo padulong gawas sa karsada. Isa magtiniil ko. Oh my gosh. Basta man akong tiil, di mo break. Oh my God. Huna-huna sa taagi, dapita. Ha? Betul ba? Wah. Oh. Biju hiko. Batu. Biju hiko. Are man ko mag-video nimo babaw. Igsa ka nimo. Lami kayo among dan. Nice. Oh my God.
baboy. Ginawa sa gaan ang ilong. Oh. Oy. Aso-aso lagi motor. Nag-aso-aso lagi na. Lami kayo among dani duty kada adlaw. Di ko masakay, oy, bahala. Antura ko sapa.
Dito na nasapa palangoy ya oy. Uy, makaagi pa. Makaagi ra baka ag motor ana. Agira siguro oy. Before ta mo adtog karsada mo agi sa tagsapa. Unja na ah. Medyo baha. Tabok baka ag motor ani. Ah okay ra man siguro ni. Kana na ababaw, karsada na siya. Go. Basig na iba to, hinahinay lang. Signay dakong bato. Oy. Paliguguha aning cellphone be. Kato unahan nga na nababaw gamay, karsada na siya. So before punta mo abot og karsada, moagi sa jud tagsapa, so makapanghugas pas mga lapok. Diba lami kayo mga gianan? Makawalag stress. Boy, lisod nga agianan basta pamisita ang adtuan. Nagbaha man ha? Wa man hina ra man tag-uwan. La. Narabilam diri ah. Wa na may natabunan na di ay. Nabunbunan. Hello, yes ako ang wanay. Bunog yes lapok. Waduh, siapa? Dan baha. Okay guys, dinhilang sa ta kay murag sayo naman ang mga ganan. Karsada na oy lisod pag hapon.